Lid. Basta maningawalid mo tayo kwarta ni Lid. Sus, ako bahala ng kwarta. Lasod ka diyak. Ako may number 1 nga mahingilad sa mukha. Oh, Na. Kita ka na? Kanang lisibong cellphone? no, sama ni mo na. Ako'y bahala lagi. Kwarta tani. Sige daw. Labi daw, be. Sakit tirada ni buwang. Anong ikuha man nimo akong cellphone? Ako may problema ko doon. Uy, ako mamoblema day, kakuha na nimo akong cellphone. Masa man na problema ha day? Mong good boss kay. Una kayo boss ba? Doon na may kaadlaw si Kao kamuti boss ba? Uy na kayo may. Pati agdagway na mumuhila ko eh. Ay kabala ka. Uy na paminawas ako pa. Paminawas agay ko, paminawas ko ba? Kung ka, bunas kay nga tao imong naduulan karon kay gikan ning paldo. Makakaon na ka og makaon mo karon. Kung say gusto mo kaonon, tagaan ti ka kwarta. Skalibo ni. Okay na boss. Ulaw kayo boss. Ulaw si mga boss. Ah, di naman wato ni. Ay, ikaw good. Di balik lang ako ni bulsa. Ako ni bulsa ni. Ay, boss. Okay na boss. Okay na ni boss. Patik-atik pa ka daghang ba ka patik-atik mo daw to magyapon day. Ako na nagtabang sa ako boss. Lakaw na. Hatag jud, be. Nakigihatag ato. Paisag ni si Ulid, uy. Kwarta. Go. Luma ko nagtingog ni mo na ko'y kaistorya ba? Kitagaan naman ti kapasin na hilom. Salamat kayo boss. Ayuan mo Awa din, pre. Kwarta oh. Ay, si gagara din ako. Nagaguhago ani. Nakahilak dito. Nagulua mo ta, eh. Ano mo hatag, bay? Ay, nagaguhago ani. Yatag na ko si mo. Oh, napaisa oh. Ada na buni, kwarta na buni. Para madungagan ni ba? Unsa, balan. Kami ang binubunal sa umanok eh. Lami kay daw ko 2,000 kayo. Astilan. Sorry kayo boss. Ano nga makakwarta? Di manggod boss, kay problemado magud meron boss. Dahil kalintura akong manghud ba. Unsa may labot ako sa manghurog mga sakit na? Hindi ako iksuon boss. Hindi day magsuon boss. Nakudos na diri tunga na lang tao. Ay kwarta man po ni sa hangin. Tuya po na nang pangita po na muhilak oy. Ayun lang boss, ayun lang. Ay kaulaw pas ka na nga maulaw. Ayaw na lang kaulaw lagi. Imo na naong pa na. Salamat kayo boss ha. Oh sige. Saliwan sige. Tuya po na. Dus bintang kwarta. Kwarta na kong buong oh. Nagihatag, Lid. Dri, another sekalibo na po. Sekalibo lang taon namin. Wala, gara-gara dira. Kapoy kay si nakahilak dito ah. Alas kay luwa ba. Sige, mo diskarte lang pag makakuha, eh. Diskarte dito. Ala ka dira. Kang ulida ka. Dalo kay ka, ha. Amigo man ang tataw, di ka makiktunga. Ikaw rin, wise, ha. Wise pug ko. Pre, musta mo tong tari inyo gapon pre? Pili pusoy. Ano naman? Banga kayo mong manok. Imulag. Uy, gusto mo mga kwarta? Ay sus, kung kwarta la isgutan. Gusto jud. No dekin, unsa day panirada dia? Kasi nasi ipagkawat ko, eh. Minuang ko na ipakawat di ta mga awat oy mapriso ta na. Aka, no kada mulag. Paminaw, ragod mo. Na ako'y patngan sa inyo, ha. Ngan, kinsa man na? Nganong atngan man? Unsa di atraso na? Ako, kasi atraso tong komunidad. Nagsige siya pangilad. Di ba gid mi ganahan na mangingilad. Kontra jud kay namo na. Nah, kinsa man na? Si Ulid, ganun ka sa gilad. Duha ka buk niyang gilad to, naadig to. Sa may kuha na nga makwarta mi ana. At tigil niyo, no, kay 2,000 ang kwarta ato. Hadlukan ninyo ba? Nga nangilad ba ito? Nyo. Ah, nangilad siya. Oh, pir. Mati kwarta. Tara na ta. Tara basta tunga ta. Oh, sige, ba't ninyo nga na to? Kabul kang ulida. Kwarta gyud. Nana jud ko'y pagkuha na ni. Oy! Kanata to diha. Tagan-tagan pagkasya ba? Kabalo ko ba asa lagi kang kwarta ha? Ay mo na ting kwarta ako nga magpablatter siya tawag cellphone. Oh, tinuod dams apil tong isa tong nadaog sa sabong. Loh, Ano lugi sila na? unya ko'y napagi award. Kung makasumbong og kinsa tong nangayo sila nga nangatik sila ha. Ito tinuod na award. 10,000 pakapin $100. Sa mo ni bay. Oo, ay nagdagan. Ay nagdagan. Ambi na lang nabi para wa nay kaso. Para di ka na mo ito kan hatag na nga sa mo. Kung mapriso pa ka hinungdan. Bahala ka. 1,000. Ang gibahin man ninyo.
Sumbong ka na to eh. Sumbong ka na mo. Hindi ko mo wala na. Kabalo jud ko ba sa buskinsin yung tugan na to ba? Bantal, hindi makita na nga buskinsin na ka.